Kaniniyong tanan maayong buntag. Septembre na umapahong adlaw o sama sa naandan, kada Septembre 1 hangtod Oktubre 4, pagasaulugon sa simbahan ang gitawag og Season of Creation. Pagpahinumdom nato sa dako natong kaakuhan ug obligasyon, pag-atiman, pagpangga o pagpaugman sa atong kabuhatan o sa atong kalikupan. Mao nga ang atong mahal nga obispo sa Tagbilaran nagpadaog usa ka sulat pastoral o misugo siya na iya kining ipabasa sa tanang mga misa sa tanang mga parokya sa diocese sa Tagbilaran karong adlaw. Sanlit og mapuhon, magsugod naman ang gitawag og panahon sa kabuhatan or Season of Creation. Ako kining basahon sama sa gisugo sa mahal nga obispo o hinaot nga kita makapamalandong usab sa mga angay natong huna-hunaon o hinuktukan o makahimo usab kita sa mga lakang nga gisugyot sa obispo to preserve our environment and the creation atong mahinungdanong gasa gikan sa Ginoo. Mga pinalangga akong mga igsuon diha ni Kristo. Ang pagsaulog sa Season of Creation karong tuiga, Septembre 1 hangtod Oktubre 4, nagdala sa tema Peace with Creation, kung kalinaw uban sa tibuok kabuhatan. Kini usa ka labing tukma nga pahimanglo sa tanang lumulupyo sa nasod nga Pilipinon. Diin daghan ang nag-anto sa nagkagrabe nga pagbaha, pagkadaot sa atong mga kalasangan o kadagatan, o makasubo nga pagpangurakot sa mga proyekto nga unta gitinguha alang sa kaayuhan sa tanan. Giingon ni Propeta Isaías, ang bunga sa pagkamatarong mao ang kalinaw. Ang akong katawhan magpuyo sa malinawon nga mga puloy-anan. Isaías 32, versikulo 17 hangtod sa 18. Apanunsaon man nato pag-angkon sa kalinaw kung ang pundo sa proyekto sa flood control projects nahimong ghost projects, kung ang kasapaan na puno sa mga basura, o kung ang illegal na pagpamutol sa kahoy, pagmina o pagpangisda, gihimo sa walay kukahadlo o kabalaka, ang kadaot sa atong kinaiyahan nagkagrabe tungod sa tawhanong kahakog o pagpanglimbong. Sa pagsaulog sa simbahan sa Jubilee Year 2025, gipahinumduman kita nga ang tinuod nga kabaguhan magagikan lamang sa hustisya. Busa akong gihangyo ang mga leader sa gobyerno nga magmatinud-anon ug manubag gayod, ilabi na sa giingong anomalya sa proyekto kalabot sa kinaiyahan o flood control. Ang kwarta sa katawhan gamiton alang sa pagluwas sa kinabuhi, dili para sa pagpaburot sa bulsa sa pipila lamang. Kitang mga katawhan usab gikinahanglan nga magmakugihon sa pagpangita sa unsay tinuod, sa pagmonitor sa mga proyekto o sa pagpangayo og saktong tulubagon sa mga nangulo sa katawhan. Apan ayaw kalimti, ang kalinaw dili moabot pinaagi sa pagbasol sa uban. Ang matag usa ng inahanglan o kabaguhan. Atong dawaton nga kita usab na himong kabahin sa suliran sa dihang nagusik-usik kita, na kinabuhi og sobra o nagkulang sa pagpakabana sa yangungo sa kabos o sa kalikupan. Ang simbahan nagtamod sa integral ecology, diin ang pag-amuma sa kinaiyahan, pagtagad sa kakabos o pagbago sa espirituhanong diwa, adunay dakong kalambigitan sa usag-usa. Ang kalinaw uban sa tibuok kabuhatan mahimo lamang kung kita makighiuli sa Ginoo, sa isikatao o sa mismong kalikupan.
Ang simbolo karong tuiga mao ang Garden of Peace kung tanaman sa kalinaw. Busa himuon unta natong tanaman sa kalinaw ang atong mga panimalay, mga parokya o mga grupo pinaagi sa pagkinabuhi ngayanon, matarong o puno sa paghigugma sa isikatao, sa mga tanom, mananap o sa tanang binuhat sa Ginoo. Gidasig usab nako ang tanang LGU, local government unit sa Bohol, nga magmugna og 3 park sa matag lungsod. Dili lang kay maghatag kinig landong og presko nga hangin, kundi usab mamahimo kining buhing tulunghaan sa kabatan-unan, puloy-anan sa mananaw ug simbolo sa atong panaghiusa sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Ang 3 park magpahinumdom kanato nga ang pag-atiman sa kalibutan usa ka katungdanang sibil o espiritual nga kaakuhan. Gihangyo nako ang tanang parokyano ug mga magtutuo niining mosunod. Primero, mag-ampo para sa mga biktima sa baha o sa katalagman. Ikaduha, mubasa o mamalandong nining duha ka dokumento sa simbahan, Laudato Si ug ang Laudate Deo. Ug ikatulo, maghimo konkreto nga mga lihok, magtanom og kahoy, magtanom og gulay ug utanon sa atong mga yuta ug sa atong mga atok, kanang gitawag og rooftop gardening. Manglimpyo sa mga baybayon o sapa, maglikay paggamit sa single-use plastics, mag-segregate sa mga basura, maglikay sa pagdaog o pagsunog sa basura, magbantay sa proyekto sa gobyerno o makanunayong pag-amping sa kinaiyahan. Magdasig unta kanato si San Francisco sa Assisi sa paghigugma sa Ginoo pinaagi sa pag-atiman sa tanang kabuhatan nga atong masinati diya sa pagbag-o sa atong kaugalingon, pagbarog batok sa korupsyon, pagtabang sa kabus ug pag-alim sa samad sa atong kalikupan. Amen. Ipirmahan kini Alberto S. Uy Didi, Obispo sa Tagbilaran. Susugod og mapuhong adlaw, unang adlaw sa Setyembre hangtod Oktubre 4, Fiesta ni San Francisco sa Assisi. Kining mga mahinungdanong sugyot sa itong mahal nga obispo, ato unta kini nga hatagan og bili. Ato usab kini hatagan og prioridad sanglit, naghatag kini kanato kahigayunan nga kita makakita sa kadililhon sa pag-amping sa kinaiyahan. Hinaot pa unta.